matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes karon pitsa 27 ni buwan sa Pebrero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonebi ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, night market sa Iligan, mobalik na ang operasyon karong adlaw. Lungsod sa tubod, mihatag og 1 million pesos cash assistance relief goods alang sa mga apektado sa basyang sa Iligan. Suspek sa giingong karnaping, nakuhaan og ginadiling druga sa Upper Tominubo. Sa kauluhan, ICC Office of the Prosecutor hugot nga gipanghimakak ang sumalapay pagpundo sa Philippine government sa ilang investigasyon sa war on drugs. Former President Rodrigo Duterte nadawat ng mamatay sa ICC prison. Davao journalist naghulga og kaso batok sa ICC prosecutor tungod sa tampered video. Sa gawa sa nasod, mga Chinese nga langyaw sa Japan ninaog sa 60%. Balita sa kinabuhing Kristohano, 19 ka mga Kristohanon sa Iran gikumpirmang namatay tungod sa protesta. Kini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, mobalik na ang operasyon sa night market human sa pipila ka semana nga paghunong tungod sa bagyong Basyang. Kini ang gipahibalo ni Ritzy Rubio, focal person sa IDMO. Sumala pa niya magsugod ang pagbalik sa operasyon karong adlaw, Pebrero 27. Gipasalamatan usab nini ang mga vendors, mga partners o mga customers sa ilang pagsabot samtang giawhag ang tanan sa padayon nga pagsuporta nga mahibalik ang lokal nga ekonomiya. Ang night market mag-operate matag Biyernes, Sabado, Domingo sa City Public Plaza. Mihatag og 1 million pesos nga cash assistance o relief goods ang tubod Lanao del Norte atol sa first quarter Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Council meeting kagahapon adlaw, Pebrero 26. Personal nga gihatod ni tubod Mayor Junicio Cabahog Jr., Vice Mayor Clifford Humalon ug ang mga miyembro sa mga ilang konseho ang tsike lakip ang mga food o non-food items alang sa mga apektado sa bagyong Basyang sa Iligan. Gipahayag ni Mayor Cabahog ang kaimportante sa pagtinabangay sa mga silingan nga lungsod panahon sa kalamidad. Gipasalamatan usab ni Mayor Xiao ang dakong tabang sa pagpakita o panagiusa sa lungsod sa tubod. Sumala pa niya nga dako kayo ang ila ang natampo sa panahon sa panginhanglan. Ang tubod usab sa unang meresponde sa Iligan human sa bagyo. Diin nagpadala sila og medical team og search and rescue team aron motabang sa rescue ug relief operations. Gisikop sa mga operatiba sa kapulisan ang usa ka 37 anyos nga lalaki human giingong nasakpan sa akto ang posibleng pagpangarnap o nakuhaan pa o ginadiling shabu sa Purok 11, Caritas Village, Upper Tominubo sa syudad sa nakalabayng gabi.
Sumala pa sa police report na dawat sa desk officer sa istasyon ang tawag gikan sa usa ka concerned citizen kabahin sa giingong karnaping sa maong lugar. Hinungdan nga gilayong nga gipadala ang intel operatives ngadto sa nahimutangan. Pag-abot sa mga pulis, ilang nakitaan ang suspitsado samtang nagpaslak og screwdriver sa keyhole sa usa ka motorsiklo nga posibleng pagsulay sa pagpaandar nini. Gidakop gilayon ang suspitsado og gipahigayon ang mandatory pat-down search na recover gikan sa tuong nga bulsa sa iya nga jacket aga duha ka medium size sa heat-sealed transparent plastic sachet nga dunay white crystalline substance nga gituho ang sabo nga gibutang sulod sa usa ka pakete sa walay sulod nga modern red nga sigarilyo. Ang substansya adunay gibanabanang gibugaton nga 0.19 gramo og nagkantidad kini sa 1,292 pesos. Nasakmit usab gikan sa suspect ang usa ka pliers, usa ka screwdriver nga gituang gigamit sa posibleng krimen. Ang suspitsado gidala sa police station to alang sa hustong dokumentasyon o pagpasaka sa angay nga mga kaso batok kaniya. O karon sa balita sa kauluhan, hugot nga gipanghimakak sa Office of the Prosecutor sa International Criminal Court ang mga aligasyon nga naimpluwensyahan o gipondohan sa gobyerno sa Pilipinas ang ilaang gipahigayong investigasyon sa war on drugs sa administrasyong Duterte. Luyo nga magpaapekto sa mga balita, gipamugo sa OTP ang ilang tibuok independensya. Gipatinaw sa buhatan nga ang tanang OTP activities ug mission expenses ang hingpit nga gitubag sa kaugalingong nga budget sa korte nga giaprobahan sa ICC Assembly of State Parties o miagi sa hugot nga oversight mechanism. Dugang pa sa ahinsa, parihas nilang gisusi ang tanang ebidensya o gisusi pag-ayo ang kredibilidad sa mga nakalap nga witness statements sa ilalom sa regulasyon sa mga independent ICC judges. Mibalibad usab nga maghatag og dugang detalye ang buhatan kalabot sa estado sa kaso aron maprotektahan ang mga biktima og testigo. Andam og nadawat na sumala pa ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga posibleng bawian siya sa iyang kinabuhi sulod sa detention facility sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Kini ang gikumpirmar ni Vice President Sara Duterte sunod sa nahimong manifesto sa kanhi presidente sa korte nga dili na kini moatubang sa mga gikatakdang pagdungog alang sa iyang confirmation of charges. Sumala pa sa Vice Presidente sa usa ka interview, hingpit na usab nga gipadaplin sa ilang pamilya ang paglaom nga makabalik pa sa Pilipinas ang kanhi Presidente Duterte. Dugang pa sa ikaduhang pangulo, nakalatid mismo sa opisyal nga dokumento sa iyang amahan sa ICC ang pagdawat dinhi sa iya ang gidangatan sa kamot sa International Tribunal. Nagpasidaan og patong-patong nga kaso lakip ang cyber libel og copyright infringement ang usa ka journalista gikan sa Davao City batok sa usa ka prosecutor sa International Criminal Court kung dili kini magpagawas og pampublikong pagpangayo og pasaylo. Sa iyang affidavit of denial nga adunay pitsang Pebrero 26 gikondena ni Ben Jason Tisiorna ang presentar ni ICC Prosecutor Julian Nichols sa usa ka CCTV video sa natigayon nga confirmation of charges batok kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Gipaklaro ni Tisiorna nga siya ang mikuha sa nasing video ni atong Disyembre 19, 2013 sa usa ka media showcase sa Central 911 sa Davao City o wala siya gihatag nga pagtugot aron i-broadcast kini. Giabisuhan kon giakusahan sa mamahayag si Nichols nga misrepresentation o illegal tampering tungod kay gibutang sumala pa sa kung gibutangan sumala pa og English subtitles ang video aron ipagawas nga konektado kini sa extrajudicial killing. Gipatin-aw ni Tisiorna
nga ang gipakitang insidente sa CCTV mao ang playback lamang sa nakalabayng krimen ug wala kini nahitabo sa real time. Busa walay miresponde sa mga opisyal nga mitan-aw kaniadto. Gitahasan usab niini ang ICC Pre-Tribunal 1 nga manduan ang ICC prosecutor nga mag-issue og public apology tungod sa sumalapay misrepresentation ug tangtangon ang naasong video sa court registry o records. Gihatagan ni Tisorna ang ICC prosecutor og hangtod karong adlaw Biyernes Pebrero 27 aron magpagawas og public apology aya niya ipadayon ang pagpasaka og reklamo. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nataho sa nasod sa Japan nga ninaog og 60.7% ang kadaghanon sa mga langyaw nga gikan sa nasod sa China. Kini nga pagnaog epekto sa kasamtangang dili maayong relasyon sa gobyerno sa Japan o gobyerno sa China. Ang naasoy pagnaog sa mga langyaw nga mobisita sa Japan mao ang pag-ahwag gikan sa Chinese government nga likayan una ang pagbisita sa nasod. Sumala pa sa mga opisyal sa gobyerno nga walay buhaton ang Japan aron nga sulbaron ang pagnaog sa Chinese tourist. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikumpirmar sa Human Rights Group sa nasod sa Iran nga 7,000 ka mga tawo ang namatay sa protesta. Adunay 19 niini ang giilang mga Kristohanon. Ang nasong mga Kristohanon gikataho nga mga dugay ng miyembro sa kasimbahanan o bag-ong kabig pa lang sa pagtuo. Adunay mga kabatan-unan usab nga namatay sa pagpanimalo sa mga kapulisan batok sa mga nagprotesta. Kini nga taho nadugang sa listahan sa mga kalapasan sa tawhanong katungod nga gihimo sa nasod ngadto sa mga minority groups sama sa mga Kristohanon. O karon sa pagmanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang Starless padayon makaapektar sa nasod nga Pilipinon. Ang Metro Manila, Luzon, Visayas ug Mindanao ang makasinati paghapon karong adlaw o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan. Ilabi na sa pag-abot sa panahon sa kapunon og sa sayong taknas kagabion kini epekto sa Starless. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton musangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 6:14 ug mosahop unya sa alas 6:04 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebi. Magpasalamat ug mingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.